Let heaven rejoice and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Atong iampo sa kanunay padayon ining santos nga misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug ang kabag-uhan sa mga kasing-kasing ug hunahuna sa katawhan, labi na sa atong mga leaders nga nagsigi og away karong panahona nga mailisan unta ang ilang mga pagbati sa mahigugmaon ug mapaubsanon nga pagbati nga Diosnon. Ang ato usab nga mga benefactors and donors hatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong adlaw o karong mga panahona. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom ug way katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghugi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Miingon si Samuel kang Saul, "Igo na, sultihan ko ikaw sa giingon kanako sa Ginoo kagabi." Ug miingon si Saul, "Sige, sultihi ako." Ug miingon si Samuel, "Bisag miila ka sa imong kaiwit, gipili ka sa Ginoo, ingon nga hari sa mga banay sa Israel. Gisugo ka sa Ginoo pagpatay sa mga makasasala nga mao ang mga Amalikanhon. Apan nganong wala mo man tumana ang sugo sa Ginoo. Nganong nagpahimulos ka man hinuon sa mga butang nga gipamiyaan sa mga kaaway ug sa ingon gibuhat mo ang dautan sa tubangan sa Ginoo." Mitubag si Saul kang Samuel, "Gituman ko ang sugo sa Ginoo ug nabihag ko si Agag, ang hari sa mga Amalikanhon, ug ipamatay ko ang mga Amalikanhon. Apan ang akong mga sakop nanguha sa mga butang sa kaaway aron ihalad sa Ginoo nga imong Dios dinhi sa Gilgal. Gikuha nila ang mga karnero, mga baka, ug ang labing maayong mga butang nga angay unta laglagon." Si Samuel miingon, "Mas kahimutan ba sa Ginoo
ang mga gasa sa mga halad mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Timaling ang pagsugot mas maayo pa kaysa paghalad mananap nga sunugon ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karnero. Ang pagkamasupilon samara sa gasa sa pagdiwata ug ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Dios. Kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo, gihukasan kaniya sa imong pagkahari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kayang imong mga halad, ana sa akong atubangan kanunay. Wala ako magkuha og turo, gikan sa imong balay, ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong gibungat mo man ang akong mga kasuguan, ug giangkon sa imong baba ang akong kasabutan. Bisan kon gidumtan mo ang pagpanton, o gilabog mo ang akong mga pulong diha sa imong luyo. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat nimo nining mga butanga, magpakabungol ba lamang ako? O naghuna-huna ka ba nga sama ko kanimo? Badlongon ko ikaw diha sa pagpahinumdum ko kanila. Sa imong atubangan ang magahalad ug pagdaig agig sakripisyo, gahimaya ka nako. Og kaniya nga nagalakaw sa matarong, akong ipakita ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa kahigayon ni Ana nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang sa mga Pariseo. Ug may pipila ka mga tao nga miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang sa mga Pariseo, apan ang imuha wala. Mitubag si Hesus, magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayod. Apan kung kuhao na ang pamanhunon, anha pa sila magpuasa. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kun buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang biste o mulabi pa kadako ang gisi. O walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit, tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglan bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Daghan kayo ron nga pangandoy nga maluwas. Maluwas ta aning gubat, maluwas ta aning mga sakit, maluwas ta aning mga kagubot, maluwas ta aning krisis. Daghan na kayong wanay trabaho, mahal pagyud kayong pamaliton. Daghan nilingay mong tupad ing na luwasonon ka ang tanak sa may luwasonon nimo karon niya. Kining matarong nagihisgutan sa Ginoo nga iya gyung ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios, maoning mga tawhana nga dili magsigi og pangandoy og kalibutanon nga kaluwasan, sama anang pagkaon, kwarta, mga success sa kinabuhi dinis kalibutan, anang pareanang makalampos pag-eskwela, makapasar sa board exam. Dili na maoy gipangandoy sa mga taong matarong. Ang taong matarong mangandoy nga mahimong partners sa kaluwasan. Mahimo bang kauban ni Kristo sa pagluwas? Kaduhang lingi, yung nagusto ka makig-partner sa kaluwasan? Ano ba? Kanang kita sad mahimo sad tang manluluwas ngadto sa atong isig katao, dili kay magsigir tag pangayo sa atong kaluwasan. Muna si Saul or si Saul nga gipili nga hari nga gidihugan ni Samuel, gisaway sa Ginoo. Kay si Saul mas gipalabi niya ang katagbawan sa iyang kaugalingon og sa pagtuman lang sa mga balaod nga gilagda sa Ginoo sa maanang paghalad og mga sinunog, mga maayong abot, kutob ra siya diha.
pero wa na siya mosugot sa iyang kasing-kasing, wa na niya sugta ang mga sugo sa Ginoo. Usahay god makaingon ta nga tarong kayo ang tao basta magsigig simba, magsigig rosaryo, sayo pa kay mo anhi simbahan kay magrosaryo. Maingon ta kana tarong yung kay nastanan, magsigig adorisyon, hapit tanang organisasyon simbahan gisudlan para na to murag tarong yung kayo. Pero ang tinuod yung measurement sa taong matarong kana yung mubuntog og sala. Di na siya manglibak, di na magyaw-yaw, di na masuko. Aka mo magtan-aw man sad mo pari, basta mapari na gani ang tao, sama aning nagwali karon, moingon man day mo, hala no, napari gyud. Pagkagrabiha nagbisyos unang tawhana, di gidi ay natumatagan ang tao, na karon napari na. Nga naman di ay katong iyang bisyo sa una, nawa na din na karon. Nahimo lang siyang pari, pero naay sumpay pari na bisyoso. Sugarol kay na siya sa una, na pari man. Basta no, ang Ginoo ba? Ana, mausab gid ang tao. Nausab day siya siyang pagkasugarol. Pari, pero naay sumpay sugarol. Kana siya sa una himabay kay na palauyab kay nastanan sa kinsa lang babae i-date ana sus na pari man. O ano man day karong napari na pari nga himabay. O ana. Hingwarta kay na siya sa una wa jud ko magdahom nga mapari na. Ngano man di ay. Naagya po'y sumpay pari nga hingwarta. Ana. Pagkamarua ng tawhana sa una, kami classmate man gimi ana perting marua ana sus buat sinanggo kay na bakakon pa kay nastanan pero no napari gyud ana. Nga naman day naisumpay pari nga bakakon. Di jud kumutuo nga maliminister na siya kay pastan gyud anang kusugang musuyop sa una. O karon liminister nga manuyopay. O ana. Di ba? Pagkalibakira na daghang kay nagkontra karon na lektor man sa simbahan. Lektor nga libakira hastang pari apilon pa, di ba? So dili ang pagbuhat lang sa gisugo sa balaod ang gusto ni Jesus, kung dili renewal of the heart. Matod pa ni Kristo, dili pwede nga sagulon ang bag-o ug ang daan. Ang bag-ong panapton itapak ni musdaan, dili gina pwede. Ang bag-ong bino iso ni mugdaang sudlanan, dili pwede. Bag-uha ang imong kasing-kasing, bahalag wa mapari pero niundang sa suyop, niundang sa pamabay, niundang sa pagpangwarta, labaw pa nagdungog sa nahimong kardinal pero hingwarta gyapon, palahubog lang gyapon, himabay lang gyapon. Adi sa kumingong kardinal, kuana ka ng palahubog. Kanang kuan lang ba? Kanang comparison lang ni ba? Nahimong hari si Saul, mas maayo pa ang ordinaryong sundalo nga magtuman sa sugo sa Ginoo kaysa mahimo kang hari nga magsupak-supak na Ginoo sa Ginoo. Muna ningon si Samuel, langkaton gikan kanimo ang imong pagkahari. Ano na siya? Tiyo ko magtuo anang padersyano, perting pobriha ana, hikargador rago na siya, karon sige na maghisgot og milyon, datuan ang padersyano. Kamo na lay susi, susiha ba? O nadato ba? Kaya mauna lang sanay akong tumong sa pagkapari si kong baligya aning slots aron ko madato. Patya na lang ko ninyo Huwag kapuslanan pagkapariya. Pero kung gibuhat ko ni unya magpabilin lagyapon kong kargador. Karon nagpabilin ba akong kargador? Ang akong gikarga ang inyong mga problema. Ang mga
Buhat na ko sa una nga mamutos kog mangga aron dili lang pinigon ka ng mangga nya makakwarta ko gamay. Karon namutos gyapon ko. Giputos na ang mga taong way balay atong gipaningkamutan nga matukurag balay. Na dili in taon mapiksan anang mga uwan or unsa diha. Ginagmay pero namutos gyapon. Sa una manguling, perting hugawag naong, takos anang uling, karga anang uling. Karon manguling gyapon, unsa man ang uling, kana bang imog yung i-convert ang kahoy aron mahimong uling. O karon i-convert nato ning ato dinhing mga kana ganing wali aron mahimong slat. Kabkab gyud ba? Pakauaw, pabagas naong, sawayon pata, ana, butang-butangan pa. Pero sige lang. Nya, og madato na gani ko, og magdinato na ko, badlong ako ninyo. Labi na gyud kun mamabay na ko, palihog badlong ako. Og nagpasalamat ko, naipipila nato dinhi nga mga suod nako, moingon jud ko suod gini nako, kay makamatikod sila nga naa na ko'y aksyon nga di maayo mo sikreto man dayog sulti Father na scandalize lagi ko sa imong gisulti sa imong gibuhat nga muhilak pa maluoy sa taong ko na kumana sa ko Lord undango na lang ni nako ana yung Ginoo bitaw enjoy ta ka na pero undangan na lang na tiks raman kita to Lord ana ayaw kay mudagan unya na suway ayo kinahanglan kita renewal pagbangko mo na mangandoy ta nga kining tanan karon nga nagbaha nga tao padong sa basilika aron mo tambong ani mga misa, mga prosesyon, mga pluvial parade, mga sinulog atong ipangandoy nga mabag-o tang kasing-kasing kay kutob ra ta ning sigig simba, siging isa-isa anang kamot, malipay tang purtig yung daghanang tao tag 2 million ang moapil sa translasyon sa Nazareno, lipay kay taana, wa gid nay kasiguruan. Pila ra ka ang kasing-kasing nga nabag-o. Ako malipay ko aning daghan na kay mo follow sa ako kunuhay gani-ganing kuan, mga wali dinhi social media, anhar ako kutob diha, pero way mga kasing-kasing nga nabag-o tungod sa ako mga wali, tungod sa akong misa, may pag-undangon ko ni. No? Gilingay mong tupad. Ingna nakabag-o ng waling padersiano ni mo. Ingna ko no. Ingna nakabag-o na. Ay tayo mga kapitan na to din isuna o pipila na to ka mga konsihal sa barangay mo ginay kusog ayong mo kuan mo kanang ustorya gid ba mga tabian man gina sila mo ingon gina sila pader sa una ba katong bag-o pa ka dinhi inighisgot gini mo anang mga matay ra mo, mga matay mo magsigi migingon kaniwas pader ba manungo man ni nganom sa niyang ba sige mo mamatay mo mga matay ra mo basig karong gabi ipatay na mo pero human ko nun ako ron dinhi nga mga hapit na ko mulima ka tuig kami pa din relax na gyud kayo may mga matay hasta sad kami noon moingon mi sa among mga anak sige padayog eskwela samtang buhi pa mo kay way siguro nga mamatay ra mo ugma ako kana mo na nindot nabag-o di ay no nabag-o pero naalang yapoy pipila nga budok-dok lang yapoy simbak ko ana na sa iniingon ako pader sa una magsigi ko anang magdiwata gid may pader pero karon sige kog paminaw sa imong wali pader din agyog ko magdiwata bahala na dihang unsa na mga tuo-tuo sa akong katigulangan ako uy kanindot tanawa ugma masakit ka masakit ka nga naman, atakihon ka sa mga demonyo. Atakihon ka. Nya, mahadlok kang masakit. Tungod kay wa na ka magdiwata. Mahadlok ka, dili. Tungod kay wa na ka mosunod ana mga tuo-tuo, kanang mga pungsoy, kanang naang mga habak-habak, kanang pa dugo-dugo anang manok. Di ako giblessing ang sakyanan ba. Pag blessing nako uy hala nalapsan di ay ni ang kanang lingko ang kaning iyang asawa kay pagtanaw ko sa lingkuran na may dugo nalapsan unsa bay nalapsan nga hasta tanang ligid naa man say dugo gi ihawan daig manok unya gipawisik-wisikan hastang mga lingkuranan
pagkaway batasan unya gidadayon dinhi unya gipa-blessing ang pari nakusus di palang ginitungod sa stipend ay ade bitaw di sa namay akong gihunahuna ningon na ode namay akong gihunahuna ay pila ra man sa ihatag ana 20 pesos sa gatos ang akong gihunahuna ba pagkaluoy aning tawhana giuna gid niya pagpadugo sa iyang sakyanan una gipa-blessingan gisagol ang daan ug ang bag-o ang Ginoo mga igsoon pirmi ginang bag-o bag-ohon ang kasing-kasing kung mahadlok kang masakit wa kay kapuslanan kung dili bag-uha ang imong kasing-kasing nga makadawat ka nga ikaw gitugot sa Ginoo nimo karon nga magantos ka ng imong sakit itong niaging duha ka adlaw sakit kayo akong hawak hangtod gabi una magsigi ra jud kog paningkamot og lingkod nya sakit iduko sakit bangini akong likod dugay naman mingon ra dayon ko sa Ginoo Lord hangtod kanus nga makabarog pa ko matong pag-drive sa nilang Edgar ngadto padong stabla ingon ko pag ulpot sakyanan agay ingon sa Edgar sakit na gyud pa din ako sakit na gyud kani gamay na lang ni kuwang maundang magini aning pagkapari wa na nya moy suwatanan dahil man na silag suwat nanginahanglan ko ani pader nako hawa nagay mo pirma ani sa suwat ingon sa sila sa Edgar ayaw intawon Ginoo ayaw lang usa intawon nako way siguro na gid ni din agi ni kabarog din ani kamisa wa na gid ni kolekta wa na sad moy suwat-suwatan kaning na naglinya dining mga manuyupay kay mga naong ang uban wa na gid ni mapangayuan nya mabalaka ba ko ana di ko muundang ko sa pagkapari anytime kung ang Ginoo mo ingon di na mada ako na kang kuhaon okay naupa man na mahuman ang building sa kumbinto ay sus pasagdi na og naay mo tiwas ana og naay mo tiwas okay og way mo tiwas bahala na mo diha pero di sa tingin na pasagda nilang Brad Boy nilang Brad Loloy o kani uban din si Haros ano doko Brad Boy na nakita mo sa may pasanginlan rin lisod mo ganita kita naman ay kuan di wanta ka siguro ang Ginoo ra masay buhatag ano mabalaka man ta God gives God takes but God is our all and almighty provider why imposible niya kung gamiton tas Ginoo magpagamit ta pero di ta mamugos nga ang atong gusto mao gyud matuman ang pagsunod sa pulong sa Ginoo makapabag-o sa atong kasing-kasing muna salamat sa nisunod sa Ginoo nga mihatag nato sa ilang kwarta as of yesterday ang atong SBF DAG nahalina na tag 7,639 kaslats na apay 52,361 ka-slots nga available tag 500 rani pesos per slot ang ato sang para ni Santo Niño atong pista dinhi karong February 3 na natayhalin nga 3,010 ka-slots na pay 16,990 ka-slots nga available atong pakpakan ang namalit niini kaning atong SBF DAG para manis kumbinto naningkamot ta karon nga kining atong kumbinto mablisingan unta ni karong pista pohon or during basa nobinaryo so pila na lang kabuan January, February, March, April tulo na lang kabuan so hutdan ninyo palit aron makabayad ta sa atong mga contractors 52,000 naman lang ni 361 ka slots ato ning paningkamutan nga mahurot ni natog palit aron ini kahuman ani ika-Abril makabayad kanila ha agyapoy sanong nya kining atong kuan kining atong special slot para sa kaning Healing Joy of Santo Niño para sa atong pista senior dinhi October sa Pebrero 3 so 16,990 raman
ato ning hotdog palit. Total tag 100 raman ni siya. Pila naman roy atong subscriber sa YouTube channel nato. Bao mo? Niabot na og 180 kining atong YouTube channel, 180,000. Mupalit lanig tagsa kaslat gikan karon hangtod buwan sa Marso. Tagsa lang kaslat sa SBF Dagba. No? 180,000 ka SBF Dag. Ninduta ka. Pero mao lagi mga igsoon, ako lagi nang isalig sa Ginoo, atong isalig sa Ginoo, pero magpasugo sa tas Ginoo. Ako o kamo maglumba tag pinalitay aning ato mga slots para sa simbahan, para sa kalambuan sa pagtuo, o para sa paghimaya sa Dios. Manindog ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga atong amahan aron maangko nato ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Mapaubsanon kitang moingon, Ginoo pamatia ang among pagampo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, inaghat sa Espiritu Santo, mumantala ngadto sa katawhan, karong panahona sa kanunayng bag-o nga pulong, sa maayong balita magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga sila nga gitahasan sa buluhaton sa pagpanday ug sa pagtuman sa mga balaod ug sa paghukom diha sa katilingban, nga sa kanunay ila untang ipatigbabaw ang makaayo sa katawhan, inay ang gimando sa balaod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga abli ang atong mga kasing-kasing sa makaluluwas nga gahom sa Dios, diha kang Kristo, tungod kay kiniman ang mas mahinungdanon kaysa pagsunod sa naandang relihiyosong mga buluhaton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga pinaagi sa atong gugma o pagtagad, masinati sa mga masakiton, ang Dios nung pag-alima o pag-amuma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa kapahulayang dayon uban sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pagampo. Langit nung amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nagituboy namo diha sa bag-o ug mapaubsanon nga mga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mundo sa gupaw santusan. Kining man o kining ino,
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa ato kasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga makanunayon kami pagkalawat ingon sa angay, kaysa matag sa ulog namo niining Eukaristiya imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon.
ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahamu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Tinuruan, luwasan kami sa daan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, Diyos, nagalag ako, nga musunod ka sa kasing-kasing. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang buktong nga gipaabot ko, pangugma kong kapos, ihatag ko karon. Ayaw itugot na ako mahinayon. Ako sa hugot nagatuo, nga na ikaw sa altar. Sa adlaw gabi, ikaw nagahulat, kadung unang imong pagtawag. Magampo kita. Hope nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kabag-uhan, renewal. Nya ato ning buhaton pinaagi sa paggamit sa tanang grasyas Ginoo alang sa pag-alagad sa atong isig katao. Part sad sa atong renewal mao ang kinini ang pagdawat aning mga indulhensya. Muna akong usbon pagpahibalo nga ang PDDM Adoration Chapel dito sa kilid sa Capitol Parish sa Iscario. Doon na sila'y Holy Door. Musod ka silang Adoration Chapel hangtod sa March 25, makadawat ka og plenary indulgence. Nya sunda lang ang pamaagi sad to may guide dito aron pagdawat ni ining maong indulhensya. Nya sala usa sa mga kabaguhan kining atong pagsigi og palit og slots. Daghan kay nga bag-o ani kasing-kasing mga buildings og mga panimalay og mga relasyon. So padayon tagpalit atong SBF DAG na pay 52,361 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Paningkamutan nato kutobra ni sa April 30. April 30 ang atong deadline ani. Hot doon tanig palit. Unya ang ato sad nga special slot nga Healing Joy of Santo Niño na apay 16,990 ka slots, tag 100 rani ka slots ang per slot. Hot doon sad ni nato mga February 3 or 4 karong tuiga. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan,
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say,